Good morning, good morning. Kagabi mga mamsir, pag umana to live, may sakit akong tail. O mga alas 7 to alas 8, alas 9 ko nakatulog. Gabi kitakigan kog maayo. Tukar pa akong tail, ang takig. So mga pilitan niyo. Good morning sa inyong tanan. Salamat sa Ginoo kay naka-recover dayon tano. Kani man ning react man ning tiila gabi yo. Ano ning atake gabi takigan ko. Basta mapamulugan ko dari, malusayan akong dre. Dapit sa bulog. Matakigan si ko na mga mamsir. Unang salamat lang sa Ginoo kay naka-recover dayon. Di para sa una ba nga di ko kagawas ako higdaanan. Dagan pag mga isa ka semana usa ako makagawas kay mamanit man akong tiil. Na lang mga mamsir. Paki-follow and paki-subscribe and paki-share na din. At pa-heart naman.